Subling nanawagan si Barangay Kapitan Christine May Canyo sa Barangay Gimad ning Dakbayan sa Osamis nga unta sa mga bisita nga mga ligo sa suba sa Labo River nga unta magbaton og kalimpyo og dili pataka og labay sa ilang mga basura. Sa interview sa DXDD News Team ni Kapitan Canyo, matud pa niya nga ubay-ubay ang mga basura nga ilang makuha matag panglimpyo sa barangay ug naghinaot siya dalang pahimangno nga unta ibutang sa basurahan ang ilang mga basura ug magbaton unta og kaikog sa barangay. Balik-balik gamin may pahimangno pero wala gihapoy ning sunod. So daghan man maligo diha, so gihapon maglabay gyapon sa basura. Daghan kaayo makakolekta mig tagpila ka sako. Makakuan po atong kuan baguhay lang mi dito mi nag clean up drive sa among kuan kay dili mi gusto nga ang basura maabot sa ubos nga sagara ra ba ang dumadayo ang dayo moy sagara dira mga basiyo sa kaning ilimnon mga kanang kuan sa waste sa ilahang waste sa ilahang mga sabon, mga nana. So di yun na nami gibutang ditong sako. Mo lagi po ibutang sa kuan, ibutang sa basura na aras tapad. Do lagi disulod sa sako. Duwa di po gyud naka-segregate. So kami pag yun ang nag-segregate, magdala dira og mga diaper na pag yun dira. So kami gihapon nag-segregate sa basura. Si Barangay Kapitan Christine May Canyo sa Barangay Gimad. Sa pagkakaroon ilan lang giadap ang ordinansa sa syudad aron ang masakpan magatubang og silot nga pagmulta base sa ordinansa. Usa sa mga problema ni Kapitan Canyo nga maglisod sila og sakop kung kinsa ang mga responsable sa paglabay og basura kay walay magbantay nga tawo sa maong lugar. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dodong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.